Dunay usa ka pari human sa pila ka tuig nga nagmisyon siya sa Botswana, Africa. Gihatagan siya higayon nga mag-further studies dito sa Gregorian University in Rome, especially sa iyang doctorate in missiology. Unya, sa wala pa niya ma-defend ang iyang dissertation, gihatagan usab siya higayon nga mag-exposure dito sa Israel. Ug dito siya na destino sa usa ka lugar ug sa usa ka pamilya nga sila mga magbalantay sa karnero. He was able to befriend the whole family. He was accepted like a real member of the family. Sa laktod nga pagkaistorya sa iyang exposure, adunay pagka managsuon nga pagtagad sa usag-usa. Unya, dihang mahuman na siya sa siyang exposure, mananghid na siya sa pamilya, magpasalamat tungod kay mubalik na siya sa Roma to defend his dissertation in missiology. Ug tungod ni ana gitawag sa amahan ang tanan niyang mga anak o gipangutana, kinsa ninyo ang pinaka-close ni Father? Of course, tanan nga anak, they were raising their hands. Ug mingon tong amahan, ikaw siguro nga kinamanghuran, ikaw siguro ang pinaka-close gyud ni Father. Usa sa imong mga karnero atong ihawon, despedida nato ni Father. O nahilom ang bata na malandong o human sa pipila ka mga gutlo nga pamalandong, misugot nga usa sa iyang mga karnero ang ihawon para sa despedida ni Father. Dayon gikuha niya ang karnero. Natinga ang maong pari tungod kay sa tanan nga mga karnero niya, katugyod nga pinangga niya nga karnero, maugyo gikuha. Mauman nga miingon ang pari, daghan man kag mga karnero. Nya nganong kini mangyud nga pinangga nimo, moy ihaw nato. Ug miingon ang bata, Father, walay pulos o walay bili kung magkuha lang ko bisan na asa sa akong mga karnero. Kini siya, Father, ang karnero nga pinakaduol sa akong kasing-kasing, pinakapinangga nako ang karnero, kay mauni ang makahulagway sa akong kaugalingon. Ako ni siya, Father, magahalad sa akong kinabuhi. Atong pag-aambitan, isip despedida nimo. Mao ni ang karnero nga makarepresenta sa akong kaugalingon. Atong pag-aambitan.
sa maong pag-istorya sa bata na hinumduman dayon sa pari. Dugay na kay kong sa akong pagkapari, pila na ka mga tuig nga milabay, karon pagyud nimo salpot sa akong kaugalingon ang bili sa paghalad sa kaugalingon. Mao ka na ang Eucharistia. Mga igsoon, mao ka na ang atong gisaulog karong Domingguha, ang solemnidad sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon, isip handumanan tanatong tanan. Nahimo siyang pagkaon, haron kitang tanan, isip iyang mga sumusunod, malig-on ug madasig sa kinabuhi nga gidisenyo sa Dios alang kanato. Santos nga Eucharistia, handumanan natong tanan, isip katawhan sa Dios, isip mga sumusunod ni Kristo. Santos nga Eucharistia, atong kalanong espirituhanon, tungod kay kita dili man mabuhi sa paan lamang, kundili sa matagpulong ug sa gasa sa Dios, sa grasya sa Dios nga ibubo diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Haron pinaagi niya ng maong gasa sa Dios ang atong kinabuhi mahiluna. Unsa may mahitabo kung ang kinabuhi dili mahiluna? Restless ang tao, dili mahimutang mag-alindasay. Maingon mao bitaw nga miingon si San Agustin de Hippo, pagkadugay gyud namo nahigugma kanimo o Ginoo, ang among kasing-kasing mag-alindasay, ang among kasing-kasing nag-alindasay, wala mahiluna, hangtod nga kini mahiluna kanimo. Mga igsoon, mataghigayon nga kita nagkatigom sa kasaulugan sa Santos nga Eucharistia. Hinaot unta nga ngatong kinabuhi mahiluna sa Dios. Ug ang gasa sa atong Ginoo alang kanato nga walay lain kundili ang iyang lawas ug dugo, mutuhop sa atong kasing-kasing. Haron kini maoy mulig-on kanatong tanan ug makapanginabuhi ta nga Eucharistikanhon. Sama sa gaingon sa bata, mao kini ang karnero nga makahulagway sa akong kaugalingon, sa akong paghalad, nganha kanimo atong pag-aambitan. Ingon ni ana usab ang awhag kanato nga kita manginabuhi nga Eucharistikanhon. Duha ka importanteng mga panghitabo sa kasaulugan sa Eucharistia. Una, ang pagkatigom nato isip katawhan sa Dios aron mamalandong sa iyang balaang mga pulong ug mudawat sa iyang gasa sa Eucharistia. Ug ang ikaduhang importanteng paghitabo sa Eucharistia mao nga
ang maong paghalad sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang kaugalingon, atong ipadayon diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, pinaagi sa atong mapaubsanon ug mahigugmaong paghalad sa atong kinabuhi ngadto sa atong isig katao. Niyan ang paagiha mga igsoon, ang Eucharistia adunay dakong kalambigitan sa atong kinabuhi. Ang Eucharistia wala mahuman sa kasaulugan niining atong simbahan, kundili ang Eucharistia nagpadayon diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Mga igsoon, kini ang atong paningkamutan. Maumol ang atong kinabuhi sa ehemplo nga gihatag sa atong Ginoo alang kanato. Atong hinumduman matag saulog nato sa santos nga Eucharistia ang atong Ginoong Hesukristo nagaingon, mao kini ang akong lawas nagihalad alang kaninyo. Mao kini ang akong dugo nagiula alang sa bag-ong kasabutan, aron ang sala mapasaylo, buhata kini sa akong handumanan. Ug human niya ng maong kasaulugan sa santos sa Eucharistia, mamauli kitang madasigon, harunpuyan ang kinabuhing Kristohanon, kinabuhi sa paghalad, kinabuhi sa paghigugma, kinabuhi sa pag-alagad. Subo nga palandungon nga kadaghanan sa atong mga kaigsuonan, wala na magpakabana sa santos nga misa. Gani, ang uban nga miyembro sa atong pamilya, wala man din he. Tinood, no? Posible nga naa sila'y nagkalain-lain nga mga rason. Apan ang atong pag-ampo sa kanunay mao nga sila makaamgo unsa kabililhon ang santos nga Eucharistia, haron sila usab makaangko ni anang kadasig ug kalig-on sa ilang lawas ug kalag aron sa pagpanginabuhi nga subay sa kabubuton sa Dios. When I was still in Africa, katong nag-mission pa ko dito, nami mga misa sa gitawag na mong mga mission stations. And sometimes, maabot og 30 kilometros ang gilayon. Lisod kaayo ang karsada nga among agian. Usahay, dili na gyud to siya karsada. Mga inagian na lang to sa traktor, amo ang gisunod ilawom sa kahuyan. Hantod nga moabot mi dito sa maong kapilya sa pagsaulog sa santos nga misa. Hunya ang mga manimbahay, gikan po na sila sa lagyo po nga mga panimalay. It's really a rural setting. Inig-abot nila, of course, maglakaw raman na sila. After 30 minutes sa pagbaktas, of course, gipaningot na sila.
Pero sa kasaulugan sa Santos nga Eucharistia, puno sa kadasig. Mawita na nga among liturhiya dito, mahuman mi dito 3 ka oras. Tungod kay ang ofertory, mangantaman og pertin daghanang kanta usahay 24 stanzas with refrain every stanza. Ang liturhiya, daghan kaayong mga kanta o mga sayaw. Ingon ni ana kadasig, ingon ni ana ang paghatag og bili nila sa Santos nga Eucharistia. Mauman nga bisan pa sa daghan kaayong mga kalisod sa kinabuhi, sa daghan kaayong mga pag-antos, nagpabilin sila hugot sa ilang pagtuo o pagsalig sa Diyos. Nga bisan pa sa kawadon, sila nagpabiling maalagaron. Sa unsang paagiha, kana bitaw pagkaon nga kasyara sa 4 ka tawo. Kung paambit na siya, pwede ang napo katawo nga mga oni ana. Mao nga katong panahon nga grabe gyud ang crisis sa Ghana, Africa, tungod kay ang ilang gobyerno wala dawata nga legitimo nga gobyerno sa international community, especially by the United States of America. Ug walay mga suporta gikan sa Amerika ug sa Europa tungod kay ang ilang gobyerno wala dawata as a legitimate government. Sulod sa pipila ka tuig, ang mga Ghanaians, ang mga Africans, nagpabilin nga nagkahiusa hugot sa pagtuog pagsalig sa Diyos. Ug walay report nga sa Ghana, Africa, tungod kay wala dawata ang ilang gobyerno sa international community, walay report nga ang mga Ghanaians namatay sa gutom. Nganuman, tungod lagi ni ana, ang pagkaon nga gamay ra, kasyara sa 4 ka tawo, kung ipaambit na siya, pwede na siyang kanon sa 10 ka tawo. Muna ang paghalad sa kinabuhi, paghalad sa kaugalingon. Mauna ang paghigugma sa usag-usa. Mauna ang pag-alagad. Andam nga mubuhat og mga sakripisyo alang sa kaayuhan sa tanan. Ug ang tinubdan niya ng maong pag-alagad ug pagsakripisyo walay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. Nagahalad sa iyang kinabuhi hangtod sa kamatayon sa krus. Ug ipahinumduman ang tanan sa iyang walay kinutubang paghigugma diha sa Santos nga Eucharistia. Mao ni ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Mao ni ang akong dugo nga giula alang sa bag-o ug tunhayng kasabutan, alang sa kapasayloan sa mga sala.
buhata kini alang sa akong handumanan.